basta-basta mag-ubad. Ngay dito nga ubog pero lipay, ihapon nagbudods bisan wanay chinelas sa titit. Sa eskina video kay kusog kaayo, ang silingan nagreklamo kay saba kaayo. Pero kung musulod na ang budot remix, tanan mo indag bisan gigapoy na gyud. Ang tindera ni sayaw samtang nanukli, ang driver may katawa ug ni kuyog dayon. Ang mga bata naglukso-lukso sa kilid, murag walay katapusan ang kasadya. DJ Lhongz! Quick, ipataas ang kamot, ipakusog ang bass. Kung malingaw ka, bakbak og singgit, budots, hantod ka buntago. Ang mga tao diri puro lingaw kahayo. Piu, bisan mag-uwan sayaw gihapon sa karsada. Hey sexy lady, shake that body, barangay pare, all night long. Sige liho, ayaw pagulo, kayang beat kusog kayo. Kami na nag-dance challenge sa plaza, bisan ng tanod makisayaw pagyud. Na ay crush nga sige tanaw sa Facebook, samtang nagbudot sa atubangan sa sari-sari store. Na ay bata nga gabit box sa kilid, na ay lolo nga gato step gihapon. Diri sa amo walay boring, kay kada usa adunay kaugalingong timing. Na ay mama nga nagvideo gamit cellphone,